Suki adlawan man sumayong gabi mga nakama. Automatic na anapunta karoy tirada kay sa inyong nakita si Kintoy aka Kenneth og si Boss AJ kay nagsugba. Before ta mo padayon imuhas ang tagay ayaw nagbalibad. Fishty. Time check alas 7 pas kabuntagon mga nakama. Sayo kay nagmaniho ang mga katawhan diring dapita kay ang tirada karong adlaw mao ang bunyag ni Dudong Pinpin kundili Stefan Jacob sa tinuod nga pangan ikaduhang bata ni Agaw Ali. Ninong sa di ay si Jeffrey. Unsa may problema pre? Fishty. O diba lawas pa lang ni Tete Tulits lami na. Samot na ni iyang giluto nga putahi. Inigtilaw ni mo makaingon jud kang wata baby. Fishty. Ug ang nagluto sa kanding walang iba kundi si Kuya Jeff. Kung kalderita lang ang hisgutan may palutuon si agutan. Fishty. Mao din ni si Dudong Pinpin Stefan Jacob mga nakama. Mauna iyang mama Makra, iyang papa nga si Agaw Ali, si Pitpit nga iyang ate, ang pulo ni Jeffrey nga pang attorney kay iyan ang gisuot. Mangadto na ta para di na magpaabot kay medyo hapit na pud alas 10 sa kabuntagon. Nya alas 10 man ang misa mao may giingon maong nangadto na midayon. Automatic na abot ta St. Agustin Parish Church sa Alcantara. Mauni ang simbahan sa lungsod sa Amua. Nya kining bunyaga day kinaatol og Domingo maong medyo ubay-ubay yung tawo kay nagampo og nagpre sila sa Ginoo. Maong kamo kung makagahin mo sa adlaw nga Domingo pwede ra gid mo musimba. Pasalamat sa kahitasan kay wa ta pasagdai o pasalamat sa blessings nga naabot sa atua. Pero busy gani mo anang adlaw ayaw kabalaka kay ang pag-ampo walay gipili nga lugar. Ug mao to mga nakama paghuman sa misa kay ang seremonya sa bunyag diha na nasugdan. Ug mao to nanulod nami sa simbahan namlastar og nanglingkod na akong mga kauban. Medyo ubay-ubay pong tawo mga nakama kay daghan pong mga bata nga bunyagan kay kining bulana sa July ang pagpabunyag kay libre ra. Nya diring dapita nagpaabot na lang mini father mga nakama para ang misa masugdan na. Sa pipila lang ka segundos ug di kay dugay mga nakama ang bunyag kay gisugdan na. Maminaw ta og atong tan-awon so let's go. Paghuman sa seremonya sa bunyag, matik manggid na kay mauma ni atong naandan para pud sa atong memories nga ang nahitabo karon kay di malimtan. Nagpictorial na ang mga ninong ug ninang kinig ka Pasko kining mga dagwaya kinsa kay di mo dagan. Fishty. Ug mao to na malik nami sa crib ni Agaw Ali mga nakama. Ug di mahimo nga di na to i-flex ang ilang tarpaulin kay triple celebration ni mga nakama. Birthday ni Pitpit, Lindsay ug bunyag ni Pinpin. Ang mga pagkaon sa lamisa na kay nakahain. Ug unsa pa may atong paabutin ang mga bisita na hinahinay nagkadating nya matik man sa oras nga tingkaon atuan ang i-flex ilang mga nawong kay klaro kayong malamian ni sila karon sa pagkaon. Mao na gitawag so let's go, it's Zoom time. Oops ta isa basta bunyag og birthday ang cake di ginamawala kay ang mga bisita ni Agaw Ali kay gipanggutom na fishty. So let's go manghabhab og mamakal na ta. Mao to gisugdan ni Agaw Jik ang iyang kaon sa mutaning member sa GNT Express. Ato ang i-flex kay basig ang pagkaon kay sa iyang tiyan di mahil. So that's our video for today mga nakamaso. Kita na buta sa sunod ug asa maganita. So let's go. Ping.